Uy, ay sige ko. Magulat. Si sir ba, nabalaka ko. Wa na tali asa na kato ba? Dili ka na ito makita si sir. Sumpay ra magyapon to tubiga dire. Kini? Oo. Kati. Grabe kanihar tag pangita ba init na kayo. Tuyok pa na, buntagan lang tag na. Awar, gudo. Wala ka itong ikaon si sir sa shark. Shark? Ay abot ni mo Linda ay kamo may nagtuyog. Ikaw gali surod gali pag-ingat ko sakay-sakay bangka kabalo kang bugat kay kadina ka magbanuban. Kaunog shark nga. Mabuk ang tubig ang shark. Magpuyo pa ni diri ah. Alangan si sir, manggod kay tiat kay mo bugsay, mo ito nasudlag tubig ang mo ang pambot. Naniguro ra mo ha. Mauna ni mo. Sir, Siguro nga, nang gunit mo sa tail, di akong gibadyakan. Ay anaro na asa na ya, karon. taon. Asa na pangitaon ni mo maestro karon? Ang oo ka balo. Na, Pero mauna. kinita oh. Mailan mo na to. Kung nasa dari kay kung masilawan tong yang agtang, musiga to. Oo, tama no kay init mo kayo ba. Tarawa no dito, tarawa. Dapat nagpayong tanong. Tarawa. Payong ta makainit kayo. Di kay na to maklaro lagi. Alay, kita mo atong poste. Sa may naan ang poste. Ni nagsinaw. Basik agtang na ni sir. Sa amin man na, sa amin. Sa aming mura biyak tong mirror yang agtang mo. Bitaw, testingan na to, basig si sir na ba? Di mo kay ko klaro gud kay layo-layo biyan ano. Kulbaan ko mo. Ulbaan. Basta si sir to patay na. Dali dili lang nagahi kitong na. Tara na. Sila diha. Dali di uli. Pabuta ko. Umpisa. Hola! Natawag gina yo. Si sir. Tabang. Mo na yung uniform mo tanawa. Ala si sir gid abay. Ubuhi pa man ako ni gitong tabang. Sir! Sir, padulong namin. Sa na tanaw man. Tara. Rescue mo na to. Uy! Hey! Mga estudyante! Wan, tabangin ko din yun, Yubi! Tabangin ko din rin, malamatay na dyan ko din rin. Tabangan ko ninyo! Ano naman sir? Ano naman sir? Isa. Laom lalaki oh. Law na na ayo. Laom. Law na. Sir, lalo makayaw. Panahon na ni. Para ako muluwas para mudako og grado. Muluwas na sir. Sige, murag magkwanta ninyo. Pag kisay makaluwas kay sir. Utaw niyo ako makaluwas na ka sir para akong grado mo abot og 700 ka pen. Sige. Kamino sa. Sige. Tinang laluman yan si sir, sure mo nga muhatag nyo 200 kapin. Muhatag lagi na basta maluwas lang ako. Sir, kung kisay makaluwas nimo sir, tagaan nimo og 719 points. Oh! Kung kinsay makaluwas na ako, tagaan ako 1,000 points! Basta luwasan lang ko ninyo, gusto pa kong mabuhi! Anak, Luwas sa 1,000 points. 1,000 points. Pagayon namin. Ay, paghilo na. Hoy! Tulong nyo. Luhon ni tunga. Ulit! Di ba asa naman to? Ala, grabe bay. Pasapuin sa gisgutan lagi, wag idua-dua ba. Salong nang si ulid. Kali no, ngani na lang, kung maluwas manggaling niya si sir, pag human, ato na lang hinatinuton si sir, basig batagaan natin niya bisag gamay lang ang grado. Ay, salamat, taon! Tagaan yun ako na sobra-sobra nga po si ulit kabuutan niya si Jante. Muluwas ko siyang maestro. Asa naman ito paingon? Hala, nawala man! Led, asa naman ka? Ulid! Asa na ka to si Ulid ba? Wala Kanir mo kay ito, kay salom no, wala ni tunga. Na ba? Si Ulid! Sir, ginuon ron, asa na ka to? Ulid! Huh? Si Ulid ba ni? Na mao lang yun na. Ulid, Oh, mao na. Dali! Naawa lagi. Na, ginoo ko, tanawa, alig-alig lagi, alig-alig. Tuara, di ba di kabalo mo lang, oy? Pastilan, sun gani, kinaras dool nila. Tuara, ang gilalis ng tibaga, kasi muluwas na ko. Pagdali mo ba? Hoy! Mata! Ay, mata na! Mata na! Ang mata na, Linda! Hindi makaya. Perting lauma. Awala di. Alig mong ka ako, me! Tidad ni mo, Hindi makaya. Perting lauma dito pa ka sir. Ako! No. Naugbok. Agay. Uy, Mel. Yabang ila. Tuara, patakarag lang pa yun, patakarag sao mo, tuara, naubok. Pastilan, yun si Mila. Kinsa na may mukuhan ako. Dinawokir, ikaw na lang yung pag-asa na ko, tagaan, tagag 1,000 points yun. Sige na. Sakay sa sulihog! Nabalik yun ang liog. Linda oh. Nabalik yung liog. Naugbok. Oh, lagi na akong gingon lagi. Sir, paabot lagi diya, sir. Ano may lain? Isa pa man day. Sige na. Kung gusto kag 1,000 points.
Antuan na si sir. Panahon na ginani mo ni Dapla si Klabe si sir. Ikaw ra may dahilan nga nangyana na si sir. Iyo ka malo mo lang oy ganino. Kaya lagi ni mo na ni. Ay, lagi na. Sos pastilan mo na Gamit mo sa tayo mo babida. ba? Kayaon ko ni. Gin. Kaya- Para sa grades. 1,000 points para sa 1,000 points. Sos pastilan ni. Mauna ini lang yan. Mura mag salbabida oy. Linda, pagdali Linda. Si Kiki ay. Magpinuwi. Ay, salamat taon. Sila ko mo nang. Uy, asa man ka paingon nara ko diri Linda. Asa man ka? Sos to ana on. Nagdinangan. Nara ko diri. Naungsam ni si Linda ngo kalayo na ba nimo? What? Kumana ko muna kayo, sir! Sir! Kumana ko muna kayo! Ang problema, di na ko muhunong! Agay! Uy, Linda, ba? Naunsan man ka? Kabalo ka mo lang, hindi naman ka mohunong. Permit ako! Tabang ako, naunsa. Naunsa naman yung kano'y tuyong ka, sa ilan, tibagkat, hindi mo lidahan ka ba? Naunsa naman ka noon, tabang ako ba? No. Uy, unsa man eh? Patay. Naagad siya madlog siya mamatay ba? Dapat tilan, tabang ako. Uy, Sos ka, kabuhi mo lang isda! sus, mas tilan, ikaw na ni Chikoy. Sige na kakapsit sa kuha ba? Kabuang ni mo, sir, ng isda ko diri, sir, Tabang ako, diri ba? Tabang ako ninyo. Kita ba nga, sir? Naanon pagkukikan no, nalalong kay mahadlo ko mamatay. Ah, nabuang naman siguro ka? Ano man? Tarawar ako na, saan mo nang mabawa? Pastilan, mabaw ra man ni ay. Naunsa man taong kayo? Tukaw kay kasaguang pagpangisda ba? Dan berkelina ko lang mahawi nagpaayo ba oh. Perting mabawa ra man din ni ay. Pastilan.